Mo na ang daan padong hubay kani Compostela dinha kani frontage balay. Apil na siya sa yuta. Nya mo na nga akong gi kuan ganiya gi video gi picturean nga kuan karatula. Padong na Lanipga Konsolasyon. Apil pa na diha nga area ha. Dako man na kato akong gi-videohan ganina nga kuan. Padong minsaka ni Andre. Apil pa na siya. So, magpili lang ka doon kung unsa gusto nimo kani ba diring frontada. Ya paliton lang niya ng balay in the future. Ya babuyan sa likod or kung ganahan ka katong dito sa taas. Ito ay ang mangga, katong nay mga kanding ganina. Kana diha. Hawa na diha sa ibabaw, overlooking sa katong Pikas Bungtod. Nindot jud noon. Napakit-on ta kan diri sa neighborhood ha. Atubangan aning balay. Nasa nindot balay. Kani siya. Ato dito padong Compostela kanang din ha. Kana ni gawas motor padong na Compostela. Kana nindot na siya nga balay. Ya sang pangita babuyan pud. Ayang yuta ana balay hangtod sa ubos 600 square meters. Kana yung babuyan oh. Kana babuyan na niya diha. Ya slope na sa likod. Adto dito na og iyang tais baboy niya. Ang sa likod pagid aning balayan na pagid siya laing babuyan. Na. Ang motor na mo din nagparking. Naman diri ang kuan oh. Ang part sa yuta ang murag na kibhangan niya. Kana diha mga libon-libon na nga buli tanom dito sa ibabaw ana flat na na. Nara oh. Dong, pwede na ako i-video ang sitwasyon sa kilid nimo nga slope. Kaya pareha dito ba magkaana sa kumanghod. Oo, nara iyang pigiri. Iyang baboy bag-o nanganak. O nanganak ba day ongoing pa nanganak. Nara iyang area o sa iyang kuan. Ang slope sad kaayo. Nakita ka dito slope. Mo maklaro ba kanimo? Sa slope siya. Ang iyang pigiri oh sa ilawom kay kuan. Murag na space. Kaya iyang tai sa iyang baboy padung ra dito naog. Kay slope man ang yuta, mo nang padung ra sad naog. Dong, pwede ko kaso diri dong. Kita. Awan. Kung palitan ko unto didto, inaani ang sitwasyon. Awa, mo ni ang man ako sa iyang kuan na usa ka pigpen. Ang iyang kuan hugaw sa baboy niya kay slope man. Irang gikuanan. Kani murag bato. Dong na giding bato daan diri sa una pa or imong gibutang. Wala, gibutang na sa Naghimo. Ah. Ya nara oh. Ya slope na gyud kana didto pa dong. Ya. So murag ang ilaw man ni murag halo gamay. Ah. Halo gamay. Mga tinamok. Ya, tupagid lain Hindi yang. sa matawag halo. Tinamok lang. Tinamok Okay lang. siya nakawat na. Napa siya laing kuan dito oh. Baboy yan. Pero ubos na kay na ha. Ubos na gyud kay na. Ya, dere atubangan karsada. Di ba nindot ka location? Ano yung iplanuhan ni Babo na kay nakanindot wag ni halo. Ginasulit gina. Ato. Oh, gina. Batanon kayo nagmotor oh. Bata oh nagmotor. Edong ha.